mo ako milaom nga ang adlaw mo patim alda. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bugos, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kaulugan sa akong kinabuhi. Gidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, bidlesiyo sa kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. Ginoo, hatagig kalinaw sila nga makanunayon kanimo. Mga kaigsuunan, maayong buntag kanatong tanan. Aniya na sab kita si Sister Rica, kauban si Rose Caballero, usab si Arvin Borla, ug usab kining atong technical engineer ni atong stasyon DXGN. Mubati kaniyo sa malipayong adlaw ug malipayong Lunes karong adlawa. O hinaot nga sa kanunay, magpadayon kita sa pag-ampo ug usab sa pamalandong sa pulong sa Dios. O katud ang buot nga mo sulat o mangayo og pag-ampo, mahimo usab nga mo text dinhi sa atong stasyon DXGN 0917938734. Ug usab dinhi sa 0949878395 alang sa pag-ampo. Mag-ampo kita. O Diyos nga makagagahom among magbubuhat ug mag-aagak, himuang nga mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing ug nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlugi kan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, uluhan 7, tudling 1 ngadto sa 10. Si Jesus misud sa Capernaum, human siya makatapos sa tanan niyang mga pakigpung sa katawhan. Karon usa ka senturyon adunay gimahal niya nga ulipon nga nasakit ug himalatyon. Sa pagkadungog niya mahitungod kang Jesus, mipada siya ngadto kaniya ug mga kadagkuan sa mga Hudiyo aron maghangyo kaniya pag-adto ug pag-ayo sa iyang ulipon. Ug sa pag-adto nila kang Jesus, nagpakiluoy kaniya nga nag-ingon, Angayan siya nga, buhaton nimo kini alang kaniya. Kay gimahal niya ang atong nasod ug gitukuran kita niya atong siyang hinaguga. ug si Jesus minunot kanila. Dili na unta layo sa bay, kipadad-an siya sa senturyon ug mga higala nga nag-ingon kaniya. Ginoo, ayaw nalagsamo kang imong kaugalingon, tungod kay dili ako angay mo padayong kanimo sa akong balay. Maubito nga wa gani ako manghas pagduol kanimo. Apan isulti lang, ug mamaayo ang akong alagad, kay tawa ako nga nahamutang ubos ug otoridad. Adunay mga sundalo ubos kanako, ug ingnon ko ang usa, lakaw, ug mulakaw siya, ug ang laing sundalo, umari ka, ug moari siya, ug ang akong ulipon, buhata kini, ug buhaton niya. Pagkadungog ni Jesus niini natinga siya kaniya ug milingi siya ug miingon sa katawhan nga nagsunod kaniya. Sultihan ko kamo, bisan dinhi sa Israel, wa ako makakaplag og samang pagtuo. Ug sa pagbalik ni atong mga gipada ngadto sa bahay, nakaplagan nila ang ulipon nga maayo na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw ang Diyos sa gugma ug manuluyon ka sa mata karon ug unya matinud anon ka ang
Ani ang mga kaigsuunan ang usa ka pangulo sa kasundaluhan sa military nga Romanhon. Kinsa adunay dakong awtoridad sa mga gatos ka sundalo. Siya nakahatag sa atensyon kang Hesus nga nakaingon dayon si Hesus. Wala pagayod ako makakaplag og pagtuo nga sama niini bisan gani sa Israel. Bisan sa wala pa makatagbo ni Hesus kining tawhana, ang mga dako-dako nga mga Hudeo dito sa Capernaum nakailan ng daan ning tawhana. Busa miingon sila, kining tawhana angay gayod nga tabangan. Gihigugman niya ang atong nasod ug nagtukod pagani siya sinaguga alang kanato. Dili lang kay dako ang iyang pagtuo apan katingad-an ang iyang pagkamanggihatagon ngadto sa uban, dili ba? Isip sakop sa gahom sa Roma, wala magpaabot ang mga Hudeo nga mahigugma siya ug mohatag og atensyon sa mga taga-Israel. Ilabi na mahitungod sa ilang pagtuo. Apan kining Romanhon nga senturyon, lain ang binuhatan. Kinsa man di ay kining tawhana? Dili ba mga higala kining tawhana walay ngalan hangtod karon? Sa iyang pagpakita nga siya manggihatagon sa mga tao sa Israel hangtod karon, wala paghihapon siya nganli. Wala siya ngalan. Apan ang iyang kinaiya mahinumduman hangtod sa hangtod pinaagi sa ebanghelyo ni San Lucas. Kinsa nagpaila kaniya sa positibo nga paagi. Nganong wala man siya ngalan o nganong wala man siya nganli. Sa daghang mga komentaryo nag-ingon nga nagsimbolo kini sa mga tao nga mobasa niini. Kita o ikaw o ako giawhag sa paghimo sa samang gibuhat niining senturyon. Busa wala siya nganli. Kung mapaduol kita sa pagsusi kung kinsa kining usa ka opisyal nga sakop sa armada sa mga Romanhon, dagang mga kalidad ang atong makutlo kaniya. Siya usa ka taong maayo ug mahuna-hunaon. Kay nakita niya ang panginahanglan sa mga gagmay. Wala pa abutas sa mga Hudeo nga adunay opisyal sa mga Romanhon nga magpakita sa kaayo, ilabi na ngadto sa iyang mga kauban o ubos kaniya. Kung buot ganing huna-hunaon, kaaway siya sa mga Hudeo nga giulipon sa mga Romanhon. Kay siya usa ka langyaw, busa kaaway sa mga Hudeo. Ang iyang pagkigtagbo kang Hesus wala mahitabo sa ordinaryong paagi lamang. Apan tungod kay daghan ang nahimo niyang mga higala ug katawhan nga iyang natabangan. Sila mismo ang nagsugyot kaniya sa pagpakigtagbo kang Hesus. Sa dihang nahibaluan nilang adunay masakiton nga ulipon ug suod niya kaayo. Nakadungog siya mahitungod kang Hesus, pinaagi ni ining mga higala nga mga Hudeo. Gisugo niya ang mga kadagkuan sa mga Hudeo sa paghangyo kang Hesus aron sa pag-ayo sa iyang sulugoon. Wala kita mahibalo kung ang iyang sulugoon Hudeo ba o kagikan? Hudeo ba ang kagikan o pagano? Apan ang katingad ang nahitabo mao nga buot niyang magpakitabang aron maalim ang sulugoon. Nagpaubos siya ngadto sa mga pangulo sa mga Hudeo. Labing dakong pagdaig ang gibuhat sa mga pangulong Hudeo ni adtong tawhana. Busa si Hesus miadto gilayon sa nahimutangan sa masakiton. Atong idramatize ang ilang panagtagbo ni Hesus. Kinsa sa iyang pagdangarang ngadto sa masakiton, adunay gisugo ang senturyon nga mga sundalo sa pag-ingon, "Sir, ayon na lang paghago. Kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay. Giisip ko ang akong kaugalingon nga takos mo dool kanimo. Isulti lamang nga mamaayo ang akong sulugoon ug mamaayo siya. Kay ako usab ubos sa gahom sa labawong opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko ang usa ka sundalo sa pag-adto didto, moadto siya. Kung suguon ko ang laing sundalo sa pagduol kanako, moduol siya. O kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat niini, mubuhat siya. Niining mga pulungan natun-an nato ang iyang pagtahod sa balaod sa mga Hudeo. Nakaamgo siya nga kung si Jesus ang usa ka Hudeo,
Musulod sa balay sa mga pagano, mahimo siyang hugaw sa mga mata sa mga Hudeyo. Mga higala, ang pagpakita sa senturyon sa pagtahod o pagkasensitibo sa unsa man ang maayo alang sa ubang kultura, usa kada kong pagtulunan kanato. Mao kini ang angay nga kinaiya sa mga misyonaryo o mga misyonera, usa ka matinahurong tao. Nadunggan nato ang iyang pagdawat sa iyang pagkadili takos, bisan dako ang iyang ranggo diha sa Romanong kasundaluhan. Naibalo siya sa balaod sa mga Hudeyo nga dili sila angay mosulod sa luna sa mga kaaway o sa mga balay sa pagano. Ipadayag niya ang iyang hingpit nga pagtuo ug pagsalig sa gahom ni Jesus. Nga si Jesus mahimong mumando lamang sa unsay buhaton aron maalim ang iyang sulugoon. Pagkadako sa pagdayeg ni Jesus niining tawhana, busa nakaingon siya, "Usbon ko, wala pagayod ako makakaplag og pagtuo nga sama niini bisan gani sa Israel." Kini nga mga pulong usa ka panagna alang sa mga pagano. Kinsa sa ngadto-ngadto, mudawat kang Jesus isip ilang Ginoo ug mudawat sa bag-ong pagtuo nga iyang gisangyaw. Nadunggan nato ang katapusang mga pulong ni San Lucas nga nag-ingon, namalik sa balay sa opisyal ang mga sinugo ug ilang nakita nga maayo na ang sulugoon. Niining panghitabuan, nakita na usab nato ang usa ka milagro. Diin walay direktong pagpakigtagbo ang nahitabo sa masakiton og kang Hesus. Bisan gani sa taong naghangyo nga maalim ang iyang sulugoon. Yanong pagtuo kang Hesus igo na nga makahimo si Hesus sa milagro sa pag-alim. Mga higala, adno na ba kita'y makutlo ni panghitabua? O kini mao ang kinaiya o karakter sa senturyon, kinsa dili siya ang nakadawat sa pag-alim. Unsa may iyang bahin, unsa may iyang role ni ining pag-alim. Ang iyang bahin mao ang iyang pagtuo ngadto kang Hesus, bisan wala sila magkatagbo. Ang ilang panagtagbo dili pisikal, kundi mituos siya sa mga sugyot sa mga Hudeyo, mahitungod kang Hesus. Pagkadako sa iyang pagtuo o pagsalig. Wala si Jesus muduol man lamang sa masakiton, apan nahitabo ang pagkaalim sa sulugoon. Susiyo nato mga higala nga atong pagtuo. Makahimo ka kita sa samang pagsalig ug pagtuo ni ining senturyon? Ang iyang pagtuo yano ug mapaubsanon kaayo. Sinsero ug halawom. Bisan kinsa man kita diha sa atong katilingban, bisan daghang kaayo ang atong mga maayong buhat sa gugma o pagkamanggihatagon ngadto sa mga kabus, mahinungdanon nga aduna kitay pagtuo. Bisan wala nato ikahibalag o ikahinagbo si Jesus. Magampo kita. Uban sa pagtuo nga ingon kalig-on, sa pagtuo sa Romanhong opisyal, mudangop kita sa Ginoo nga mga muyo alang sa mga panginahanglan sa simbahan ug sa kalibutan. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan sa tanang mga dapit, dili mo ila ni bisan kinsa nga usa ka langyaw o tagagawas. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga kadtong nagdumala sa atong lungsuranon nga kinabuhi, mutamod sa matag kinabuhi uban sa hustisya o kaangayan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga makakaton kita sa pagsabot ug pagdawat ni atong mga tawo nga sukwahi sa atong mga pagtuo, kaliwatan o kagikan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ngang atong mga igsuon nga nangamatay, dawaton sa gingharian sa kinabuhing dayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Amahan ang imong anak, midawat sa pagtuo sa Romanhong opisyal, nga miduol kaniya nga mapaobsanon ug masaligon,
Ihatag ka namo ang imong pagtagad sa among pangamuyo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon bidlisiw sa kabuntagon. Ang hinaot ako kanunay nga kamo magampo sa kanunay ug mamalandong sa ebanghelyo sa kada adlaw. Akong pahinumduman nga kung gusto ninyong magpaampo usab, i-appeal ang inyong ngalan sa atong programa. Mutawag ka mo ni cell number 09179-387344. Husbon ko, 09179-387344. O kaninyong tanan nga naminaw, maayong buntag, o nagpasalamat gihapon sa kanunay si Sister Rica sa mga Madre sa Daughters of St. Paul, kauban si Rose Caballero, usab si Arvin Borla, o usab ang atong technical engineer, nining atong istasyon, malipayong adlaw sa Lunes, kanatong tanan. Unsa na imong giinom, Arvin? Walay lain. Ang kaping may sinabi. Dreamvet 8-in-1 Coffee. Available sa tanang pharmacies.